may bunta guys. Ano ning time guys, ni anak ko diri sa amo ang barangay sa Kanlusong. Sa Pinoy-anan sa akong mismong ginikanan guys. Nakikita jud ko sa amo ang labaw sa amo ang dagjong. Kay aron sa ingon, among pangitaon naman guys. Tabangan mo pangita. Kung asa dapit siya na wahing nakit-an sa mga tao. O kay ubay-ubay man nga grupo guys. Akong gitulo pagbahin guys, ang usa ka bahin dira sa ibabaw ngadto sa Panaytoy ngadto sa Adlawan. Ang usa ka bahin pod guys diri sa may sapa subay kay basig na laag ag-aho ang inahan, ug ang laing grupo pod guys niya pod sa ibabaw pod sa kilid pod sapa. So gidungdungawan jud mi ani guys, diri ra mis ubo sa sapa, sila sa isig kabungtod. Og unsay amo matingad-an ani guys, magtinawagay nami aron sa ingon dali ra kayo ang pagkontak namong isig ka grupo. Mo na nga amo gadyong gipanangkamutan guys nga magkabuwag-buwag mi. Ani mando man ang amo ang pangu nga dili mangita anang hinlo ani na mangita aning mga kasagbutan kay basin og nisangit or nahug baka pod ning akong inahan. Kay tungod kay daghang kayang kimba aning dapita kay niadto man dito sa Adlawan. So gabahin ng mga tao ani guys. Lawom pud kayang sapa nga among pag-aagian niini. So giagwanta laman namo. Hantod nga nang kasaka nami sa kasaka namin sa bungtod guys, kay among hunahuna adlawan naman mauna nga nag-abot na ang mga tao kay adlawan man among sabot ani guys nga mga but mi ning dapita gikan sa among barangay sa Kanlusong. Diretso namin sa adlawan kay adto mi mangutana sa kumpletong detalye kay didto man nakit-an ang akong inahan na atong barangaya. Sabi, mangudak ra ko ha. Pangpanga man na Pangpanga naman na dihapita na Tabi, igo rami ni siyat. Mahugan dig tao ani adto na. Ari day. Sakay butog bao-bao si Jah. Sakay tag bao-bao kay mong gipasakay bao-bao. Na nato kay isa ni sakay namo. Asa man dapat ang eskwelahan ani? Pero na ara dapitan Ana ba? Bugay ra mo ko makaanhi ini. Katuod kag adlawan. Tin? Katuod ka eskwelahan? Ha? Ang eskwelahan ay ilan ang ani nakatuod ko at mong sa eskwelahan. Ano ni siguro
Sige, arit. Na may dandan. Namaadyan bagay video ganito wa man. Ana naman ang anas. Wa na pa. Ang sige, umam. Berta! Pagdali, Bert! Bert! Kagaw mo, magpapsikal. Ingon sa ane. Unsa may giumom nimong di man masabot imong sinultiag, lip on right ba ni? Mao na ni. Basta kay Mao. Ginoo, Berto. Na, di ko kay gunag. Imo nang dadon. Ala, rin. Pag-iro ka tali. Sige, gawaw. Nagagaro nila. Ato. Dili. Dama. Sige, iro. Iro, le. Talita. Le, iro. Nalisang tuod mo pag dukduk ni Rosana sa kuan kanang tang nanagan turo ka? Nanagan eh. Bato ganing andang ko. Unsa may pagtuod ninyo adto? Ihawon eh. Siya Ano niya? kanang giilad mo or unsa man? Kumidyahan mo? Tang. Nang Matay mo galing. tung nanagan mo ba nakurat kuno mo? Kanang nailaki. Nakurat. Kurat ba dagan? Dagan nga to. Yung manguna. Tabon ugo ko. Shoot ko ko. Karato lang to. Bisa nih buat takar ya. Ana saan na? Ana mo. Jenis. Jenis ano na mo? Janis. Gopong. A few moments later. Ahuman sa amo ang mga lakaw guys sa pagpangita sa kong inahan dito sa may lasang kay katong dapita mo pawayro madyo pa dong ditong dapita dito sa lasa nakita si mama. Wa ko kontento guys ni tungas jud ko sa bukid. Kay dun mo na akong gipatag-an na laman guys kay markabahala na laman eh. Akong gipatag-an guys o sa daotang panahon guys naabtan jud mi arang buno kasuwan so nangita mi kasilungan nining dapita di ari ko dapit sa amay anunang na gikan na mi ani sa umuhon guys sa among amigo nga mga kuan albo. Kagabi guys amo jung gipangita bisag gabi na kay tiaw ba po nang mabaka mo sa tong inahan gabaktas mi ani guys pa doon sa may lasang kay basin taon og makita na mo ang among inahan ng maluya na en taon gadami anig termos og kanang mga ininit guys aron rescue kinta sa amo ang inahan wa man gihapon na makita mao ni guys nga ni sangpit nagadjog kog dadyong og sa among plano guys wa man jud nahitabo mo atong naghukman lang gyud nako guys nga mo tungas na lang gyud ko dito sa umuhon mo lagi na abtang gihapon mi og ulan. Pero sige na laman kay murag nalipay mo ko sa giingon sa mananagan. Nga nara ko na sa bilaran si mama nawa naman napapag kay wa nakatuod sa iyahang ruta. Nakadango puno ni siya og mga buotang tao guys. Pero guys wa mi ingon nga magsalig jud laktod guys ni adto nami sa police station. Among gisubay pod ang mga kamera CCTV sa series guys. Lagi kay Sabado, Domingo wa may opisina. Tingali Lunes guys, masubay na nila asa dapit si Mama Huling. O ako mo yun guys. Bye-bye!